DXDC Radyoman Report. Nagtoo ang pipila ka Dabawenyos nga dili makasulbad sa mga disgrasya sa kalsada ang bagong gimuntar nga speed limit sa Davao City. Komento pa ni Gino Mendoza sa Facebook post sa DXDCRM Davao, dugay ng adunay speed limit apan wala gyud nasunod, ilabi na nga daghang kaskasero nga driver sa dakbayan nga mga traffic enforcers ra lipaton o gabantayan. Dugang sa Kent nga daghang abusado sa dalan og siya nagsugyot nga mas maayong adunay seminar ang matag barangay sa kung unsa ang proper estimation sa pagtabok alang sa mga manabokay tungod bisan pedestrian lane ni dili na luwas ang katawhan. Matud niya nga angayan usab undangon kini mag cellphone mutabok og mag-drive kay bisan unsaon pa og pagpatuma'g balaod mutumaw gihapon ng mga badlungon nga walay disiplina diha sa dalan. Kini human nga gipagula ang bagong Speed Limit Ordinance sa Davao City nga mamahimong epektibo sugod sa Enero 11, 2024. Ang magmalapaso niini makabayad og penalty nga 1,000 pesos alang sa first offense, 2,000 pesos sa second ug alang sa third and subsequent offense, 5,000 pesos ang corresponding penalty. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radzuman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.